kapare no, welcome back again sa atong video din sa Parimani YouTube channel. Karong adlaw mag akot sa taog lubi no. Ako sang unhon sa ako kadali ang ako mga gimbuluhaton diri sa sulod sa area. Kaya gikinahanglan na gyud. So before ko mag-umpisa no, ako sa ning i-shout out ni mga nagpa-shout out tong mga loyal na kong subscriber. Sila Brigido Santiago from Tacorong, Samuel Gomez, mayang hapon kanyo da pare, mayang hapon kanyo da, og si Muskusa Family from Tuganay. Oh pare, mayang hapon nyo da, taga Tuganay, dikit ra kay tag lugar no. Og si De La Cruz from Deca Homes, Mintal, Davao City. Og si Rubin Padilla and Kit Hangayo from Davao City. Og si Jan Parejan Ayad from Panabo City. Gerald Perolino and family from Taba. Og si Miss Vigilis Kingko from Northern Samar. Sorry, mubo mo tagdin ako. Hindi kikalitok. Sorry, Miss. Si Mari. Sorry, Mari. Oh. So, kanto lang sa og ina ko dugayo no kay medyo kaulanon. Ako na pong apason tong akong mga amigo na wa po ko biyai bisag bugat kang lubi. Wow. Before ko makalimot mga kapare, palihog na lang po ko subscribe no. O ayo jud mo kalimot sa pag-subscribe o i-click na notification bell button na to dia og like itong mga video and share na lang po mga kapare. Sa ubos akong video pag message mo kay para kung gusto mo ma-shoutout, i-shoutout mo mga kapare ha. O di na ako magdugay kay medyo kaulanon para mahuman yung trabaho no. Standby mga kapare, standby. Pre, wala na gunita na ito. Yan mga kapare no. Ingana kalisod ang sitwasyon diri sa area. Kinahanglan manpower talaga. Power na power. Tao gyud. Oh, dire, Mr. Beautiful guy. Handsome pala. Ikaw nang sunod. Ikaw nang sunod nakatuka. Pare no. Op. Kaya ra? Ah. Ingana, ganon kahirap kumita ng pira dito mga kapare. Ganyan kahirap. Ganito talaga kahirap. No? Basta farmers, ingani yun. Yan. So pagkahuman ako ani og kupra, so proceed ta sa pagpanguha og cover crop no kay maghimo lagi ta og pakita na ko sa inyo mga kapare og kamari no unsaon paghimo sa dayami mga kapare. Katong dayami bitaw, dayami ng palay himuon na tutog spoon og ipasilip na nako ninyo kay eat this na ron ang akong tinanom na mushroom. Katong nagtanom ko mga kapare, ako nang i-reveal karon. Ako na ipasilip sa inyo. Gamay pasilip lang. Kung naa na ba'y bunga o wala, no? Mga kapare. So, unya ang taod-taod. Mga, dapat na siya ukban, mga banda hapon na. Alas 5, alas 4. Kanang wala na init. Kaya kini manggong mushroom mga kapare, kiyang kabuti, sensitive yan sa araw, no? Pag mutubo na siya, dili na siya pwede napainitan pag yun siya. Tabunan yun na siya permanente mga kapare pag bunga na siya. Kapare at kapare no, dahil nagkukupra tayo ngayon no.
Kinahanglan dyan nato tilokon ang mga lubi na nangahulog, no. So gamay ra gyud tarog abot kay 89 lang kapunuan ang nasaka. Pero na sila nakalimtan isa. So ato na lang ng katkato, no. Sayang, pira din yan mga kapare. Ganito talaga yung buhay bukid. Buhay ng farmers mga kapare, no. Medyo hago siya, purya-buyag lang. Pero nag-abot dito, nag-deliver, barato kayo ang kilo. Halos pangayoon na lang sa mga buyer, no. Wala sila una-una kung unsa kakapoy ang paglihok sa mga farmers. So tara na. Thank you, Lord. Kanawa rin yun. So yan mga kapare ha. Di yun basta-basta ang kinabuhi sa pobre mga kapare. Sabi na akong manakaay yung akyat sa puno. Tagakuha ng niyog. Kaya saludo tayo dyan. Para akong himatayin mga kapare. Nakakahingal masyado. Masyado akong hinihingal.
perti kahangak. Pero at least nakuha nato yung tung bunga na nila nasaka. Sayang manggod. Mana mga kapare. Yan. Oh. Oh. Sayang. Medyo sayang kung imuha ang pasagdaan. Daghan man. Sa sunod cropping, medyo turok na. Yung laya na, gaan. So, mauna akong gikuha patak sa taas. So, standby sa kay mga on sa mi medyo unto na standby sa nalitos ko na sa mangga. Yan mga kapare, no? So ang paghakot ani mga kapare, bisag man power, nalang gyapon per libo ra gyapon ni mga kapare. Sa mo adere 300 per libo ang hakot. So kung makakuha ka sa kalibo, matapok nimo didto sa tapukanan 300 ang bayad ana. Mao na amo adere sa amo ang lugar. Ambot lang kada sa inyo. Kay usahay kaaba mo pud yung gamiton pag gwapo na area, nindot ang area nyo. So yan mga kapare, no, nahuman na punta sa ato ang video karong adlaw. Kaya po mo sa pag-subscribe sa ato ang YouTube channel. O click ng notification bell button na to diya. Like at mga video mga kapare ug mga kamare ha. O ayaw mo pag kalimot sa pag-message para ma-shout out mo. Sa inganang pagi ha. Mapabati na ako ang pagpasalamat ako ninyo, no. Sige. Hangtod sunod na tong mga episode mga kapare ug kamare. Dinhi gapon sa Parimani YouTube channel. Bye-bye.